Hi guys, di ako diri sa eskwelahan sa Gilanan kay nagbantay ko sa akong apo. Ug mao ni ang akong mao ni eskwelahan sa Gilanan. Mao ni ang eskwelahan sa Gilanan guys. So, dako kaayo ang ilang eskwelahan diri. Kutob ra ni sa grade 1 to grade 6. Nilang mga palibot diri guys. Dahil ako mga kauban diri naghigda ang akong mga kauban, nagbantay sa mga bata. Ug karon recess na, ang gawas na nanaga na ang akong mga bata. Malit mo, unsa inyo paliton? Muna mo ri kanten dire Daghang makaon dire sa ilang kanten. Sa grado niyo dang? Sa grado niyo dang? Antay mo, Brian. Daghang kayong baligya sa Halin, bili. Bili kayo. Sus kana kayo. Daghang lubi diri sa eskwelahan nila mga mangga, mga mabulo, kakao. Kami ang ilang eskwelahan ako kaayo. Hinlo kayo ang ilang eskwelahan guys karon kay bago pa mangaabre. Bago sila nagamawer. Panagsalang kumuan diri guys kun ang akong anak ko na ilakon ako mapulis akong apo. Na stage nila diri. Kayo ang ilang stage. Bili ko makaon guys gutom ko. Sabi antag dai saging aring niluto dai. Kasi magdaho bang kanon ane. Ipalit pa siya. Kana lagi untang makaon ba? Kanang mga hot cake. Saging. Ga-live ni siya. Ito ba? May video ka? Sumaya ho, diba? Sumao, so iganahan mo.
Lisod po mo. Yatagan ka di kong ganahan. Pila ni? So, Tamis man ko na tamis. Okay kuan. Nandi kayo tamis. ay nga ni, mura plate. Yung pila ni dai? So, 8 peso. Ano si Julie. Jeline gawapa kayo? Ano tindira sa kantin dire? Dapod. Dapod do. Kung gamay raman mo. Hoy manong Hi guys, may abot na may gikan sa eskwelahan nagkuha sa akong apo nga ng eskwela. See you, bye. Thank you.